Pag-ampo sa paglaom. Ginoo, nangaliw po kami, nga taliwala ni ining kangitngit, kapitos, kawadon, ug mga hagit. Makabaton kami kasing-kasing nga mahilom. Aron kami mutuo, magpaabot, ug mulaom. Sa gugma mo nga hilabihan kalawom. Maghatag unta kami kinabuhi sa uban, pinaagi sa pagpakitas kugma ug kaangayan, ug unta taliwala sa mga krus, krisis ug kasakitan, kami mubarug nga malig-on uban kanimo. Ang maghahatag og bag-ong kahulugan sa tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.